Alright, since gamay naman lang ang mga kapanahonan niya, pwede kong makaprograma sa radyo, no? Kay umanta nga maka-file sa tuwang certificate of candidacy. Dili na ko pwede makaprograma sa radyo. So tugutin na lang ko ninyo nga daw musplikar kog sama ani. Ako, yung alagad, no? Alagad sa kahanginan. Sa radyo, sa gobyerno, dili lang kay sa radyo apa nahimo na sulugoon sa among barangay, no? Barangay Sunados. Uman gipiyal kanato ni Mayor Joseph Cagas ang katungdanan isip barangay Kagawad sa barangay Zone 2 ning Dakbayan sa Digos niadtong Pebrero. Usa ta sa mga bag-o nga mga opisyal sa barangay Zone 2. Etong Pebrero this year lang tanon nahimong Kagawad official. Naanatay mga ubay-ubay nga mga gipanghimo sa barangay Zone 2, mga inisyatibo. Of course, ang kanang mga pagtabang usa ka basic na nga mga gihimo nako kay mao nay practice man gud nako sa radyo. Pagtabang sa mga masabi ng hinahanglan, pag-assist sa ilaha, usa ka basic na nga ginahimo nato. Bisag wala ta nahimong kagawad, gibuhat nato na. Nagbuhat ta og mga signages sa mga kapilya, no? Gamit ang atong kaugalingong abot. Na mga signages ang atong mga gagmayng Kristiyanong katilingban o mga JKK, ang mga kapilya, na dili na mabasa ang ilahang mga signages, ilang mga patron. Pangalan sila patron. Nag-sponsor ta ana. Nagbuhat ang mga modern street names, ubay-ubay na nga mga kanto sa barangay Zone 2 ang nabutangan na natog mga street names. Og magpasalamat ko kay gikalipay kini sa mga katawhan. Even sa mga kagases nga nagsupport sa atong inisyatibo kung unsa ka importante ang street names sa tuang barangay. Kaya ko almost everyday ko nagatog Davao, dili ko swito sa Davao. Pero mag-agad jud ko sa mga street names para di ko masaag. In the same manner, diri pod sa tua, kung nay dili taga-ato or nay dayo dinhi sa tua syudad sa Digos, wa sila kabalo sa ilahang mga destinasyon, pinaagi sa mga street names nga project nato. Masayra nila nga dinhiday padulong ning mga kadalanan. Nabutangan na nato ang First Cram, nabutangan na nato ang Gagliardi Street, nabutangan na nato ang Tandang Sora Street, nabutangan na nato ang Lupisayna Street, nabutangan na nato ang Rojas Street o Rojas Extension, nabutangan na nato ang San Antonio Village, nabutangan na nato ang De Los Santos padulong sa Barangay Hall, daghan pang uban. Gani karon Sabado, ang boundary humana ang atong project gi-check na nako dito, okay na. Ang kining boundary sa Estrada 6 o boundary sa De Los Santos matukod o mataod, ma-install na nato. Ang signage sa Estrada 6, ang signage sa Mary Cram, ang signage sa Risuelo, naan na tay mga street names additional. Gibanatan yun ako ni, gipaspasan ako ni, mo nang wala pa ko nakapangampanya house to house. Wala pa ko naka-house to house. Wala pa ko nakabisita sa inyo ha. Kaya instead of akong igasto para sa pagbisita, dili pa right time. Unahon sa nako ang mga proyekto. Nyawat na lang mapildi ko na ako'y ikapasigarbo sa akong mga anak. Dili kay maabot ang panahon niya mo ana akong anak nga, ay nahimo di kang kagawad pa. Ulaw na sa ako ang part. So dapat mo tanom ko og bisag gamay pang barangay lang aligasiya para ta mahinumduman ba o para dili ta mahimong inutil sa to ang pagdawat og mga honorarium aning gobyerno. Unya wala na to suklii og insakto nga serbisyo og agi. So daghang salamat no sa inyuhang kuan pagsalig, no, kay ang
pag-embrace sa mga taga-Zonto na ako gyud na nasinati. Mao na nga kaning bugas pasalamat, ako na lang ning paspasan, kining bugas pasalamat mao ni ang hinungdan nga Zonto lang sa no? Pasalamatan ako sila. Pero iagi na tong pagkulo kay dili man nato kaya matagaan tanan. Diba? Mao na iagi na tong pagkulo nga makahatag lang tag kalingawan at the same time makabugas pata. Mao na nay mga nitabang sa kuha. Full support ang mga kagases, no? Kay basta Mike nakuha, no question, no doubt. Kagas gyud ni. Giumol ko ni late Governor Dodo Cagas. Originally na ako kang late Governor Dodo Cagas. Ako ang iyahang bukador, no? Ako ang iyahang depensador. Ako ang iyahang media. Ako ang iyang higala. Nahimo po kong media ni former Congresswoman Didi Cagas. Hangtod kang Governor Mark Cagas, hangtod karon kang Governor Yvonne o kang Mayor Joseph Cagas. Pasalamat ko sa mga tao like Idlando Tangili sa pagtabang o pagsuporta nga mahimong mamaterialize na to ning ato ang mga inisyatibo sa Barangay Sonados. Okay? So, kaninyo tanan, no, salamat mga taga-Zonto. I know nga naay ni salig sa tua, nakita ang atong mga programa o proyekto nga makatabang sa tuang barangay. Okay? Maminaw po kong suggestion kung unsay ako kakulangon, palihog sultii ko ninyo. Hunghungi ko ninyo nga unsay mga angay pang buhaton na to. So daghang salamat kay murag lapas na kayo ang atong oras mga bay. At ang Kini yan no magsibya sa radyo, kagawad Michael Mike Nakwa. Daghang salamat sa pagpaminaw kini ang Rondak Bayan. Maayong buntag kanato tanan.